Abantero on the line! Abantero on the line! Rem Abdon ang iyong Abantero on the line! Mga ka-online, kumusta og bagya gabi? Pastilan, pila na lang yun katulugan. Moabot ta kaadlaw sa paghukom. Moabot ta ang adlaw sa eleksyon nga atong gihinaman. Karong ubabot kaadlaw Lunes sa Mayo 9. Apan ang pangutana, kumusta man? Andam na mamoga mubutan? Andam na ba ang mga listahan sa mga kandidato ngayon yung giandam, ngayon yung butaran at ulunya sa adlaw sa eleksyon? Nayupan diya, andam na, kumpleto na. Nayupan nga kulang, napagiuban nga naglibog pa, wapag yun. Huwag ka wapag inahunaan, kinsa ilang ibutugan ni. Oy, may gabi na ila sa taga North Cotabato, particularmente din sa may Kidapawan City. Sus, porbida. Daghan kay nag-text, daghan kay nag-chat sa kuha. Kung nangutana, kung kinsa kuno ang nilang butaran pagka board member. Board member, particularmente din daw sa may 2nd District kasanda kini North Cotabato. Ang pagdiskuta og giniga 2nd District naglangkob na sa Kidapawan City, makilala lungsod sa President Rojas sa Antipas sa Arakan o dito spika sa lungsod sa Magpit. Abantero on the line! Abantero on the line! Kung mangutana mo kinsa atog irekomenda, siyempre maikog ko nga dili ta mo tubagon mo nang nag-online ta karon para atong matagal kay dugay na ni nga ato mabinang laging bulan miagi mga semana nagtambak na pero wala ato matagi og kinig katubagan gumisan kay busy putas uban ato kinig bulo ato. Tamaan mo, usa lang ang akong irekomenda. Dina sa North Cotabato, particular din sa kinig 2nd District, kung wa ta masayo pa, kurang tulo ka board member ang gikinahanglan. Kay tulo man na ka district pod. First district, 2nd district, 3rd district. Now, ang makiskuta din nilang kinig ikaduhang distrito. Kay mauramang nga ni atong nasinati. May kaya na-assign ta diskripawan ni atong tuig 2017 hangtod 2019. Dayon na pagka May 2020, yung naniday, na-assign ta gikan tuig 2017 hangtod May 2020. Okay. At pagka May 2020, wata masayop, mga pitsa 4 man siguro to, agkirga nabalhin ta dinis dakbayan sa Jensan. Duha na kato katuig dinis Jensan, pero unsa man mo nganong diri man mamungtanas huwag kinsa kay butohon nga pagka board member. Alam diri man sa kuha ng utang at kinsa kay butohon pagka board member. Sige lang. Kaya doon na tayo i-rekomenda, usa lang. Weekend kay, maula, butang mo rekomenda kung nato, pero rekomenda to yung pangalan. Wa man takis natin, wa man takis natin isang trabaho kunsa. Mas mayaning mo rekomenda ta, nga kada bang di ta maulawan. Kada pag mo rekomenda ta nga, garbo pa tang mo rekomenda, mangusog pa ta. Kay mo ni, kini nga klaseng opisyal, mo ni, ang angay natong kini ka piliod, nga tus gahong. Igura na. Now, board member, kinsa kuno ang nga ibutos pagka board member, daghan diya pero usa lang ang akong irekomenda ninyo. Usa lang kay usa may atong kiniga mas naila. Although dili may close, dili may suod, pero sa akong pagkaila niya, base sa akong nakita siyang performance, kini ang angay o karapat dapat nga subling ibalik nga na sa nasampit nga posisyon. Kinsa na? Ang akong isgutan na walain kundi si Doktora Krista Piñol. Si Doktora Krista Piñol, chairman sa kasamtagag chairperson sa Committee on Agriculture. Gumikan, doon na siya kasatian sa pagpanguma. Kaya ang ilang pamilya, gikan kaniadto sa pagpanguma. O niya, vice chairperson sab siya sa Committee on Health and Sanitation. Kay gumikan sa iyang pagkadoktor, duha man niyang nahuman. Kaya registered nurse siya o kaya licensed doctor. Muna si Doktora Krista Piñol anak, usa ka babaeng anak ni kanhi North Cotabato Governor, kanhi DA Secretary o kanhi Minda Secretary Manny Piñol nga milansad sab karon pagka senador. Muna
ngano nga ato man ang rekomenda ato nakita man god nga si kiniga Doktora Krista kiniga matinud-anon sa kiniga trabaho o sa serbisyo ngadto sa publiko. Kaya sa atong pagbalik, bago lang, ibalik ko dito North Cotabato, nag-research ta, nangutana ta, nanguhat, nag-record siya mga accomplishment kay kiniga panahon na atong unang termino, wa pa man nahuman, pero niya daw unang termino niya, pagka board member, ba, nabidaogan siya pagka board member, kung wata masiyop si, number 2 siya, pagka board member, what na mas yun nakita na to ang iyang performance. Unsa may iyang performance? Doon na siya mga siyempre, daghan na imong resolution, doon na po'y nahimo nga kinig nahimo gabaga ordinansa. Di na sa sanggo ni ang panaliwgan. Gawas niya na, doon na pigilain. Daghan kaya siya natabangan, kinig gitawag o kinig free medical check-up. Ngayon na muna doon panahon sa kinig pandemyas, kung nakasagsagan yun. Di ba, kinig bawal dito magpa-check up ka personal doktor, wala gyud makapa-check up gumit kay kinahadlok pa ng tanan sa COVID. Usa ko pagsakit ka, ang uban di po magpa-hospital kay basin po kiniga i-charge po sila COVID. Una gyud nuoy kay nadto kung masakiton ka, magsakit ka, nuoy jud ka. Kay gumikan kay di ka pa-check up kay mahadlok ma ang doktor di man mawatubang personal. O niya, di po ka magpa-hospital kay kung magpa-hospital ka, mabala kang bugag i-charge kag COVID o ka usa kay hospital dawaton i-swab test ka na how bang mahala ng swab test di ba o punag naglisod ang mga pasyente labi na itong pamilyang kabos sa panahon na pero naghimo ni doktora ato nakita gisubaybayan nato ni kay sa pag kinhimo ni didto patas kinapawan sa paghimo niya naghimo siya og kinig free online medical check up. Wala nga way pili mabata tigulang mahamtog may ngipon o wala na kinig pasyente mga kaigsunan mga ka-online daghan siya pasyente nga kinig pwede nimo i-text, pwede ka mo tawag cellphone, pwede ka mo chat sa Facebook muna ang programa ni Doktora Krista. Kasagsagan niya itong pandemya sa kinig pandemya niya itong COVID-19. Now atong gibalik ta dito nang utana ta nang watag record pila magikan kaniadto sa kasagsagan sa pandemya hangtod karon pila na ba ka pasyente ang iyang tabangan kay bala mo pila masa makasyak ang iyang natabangan nga mga pasyente sa libreng check-up mikabat og kaping 2,000 kataw. Nagana kaping 2,000 kataw pila ba magpa-check up ka og doktor? Magpa-check up ka pinakabarato 500, pinakamahal 700. Niya kung 2,000 kapin kataw ibutang nato di dala nato kwintaon tong kapin ibutang nato 2,000. 2,000 lang kataw. I-times nimo sa bisag 500 lang pila man. That is 100,000 pesos. Libre na. Free ra na gihatag dos mga pasyenteng kabos. Ni Doktora Krista Pinyo. Di ba? Ang ubang doktor deskir pawan abay na kay mo ana nga online check up sila. Niadtong kasagsagan sa pandemya. Wala. Si Doktora Krista lang limang kakadaghan. 2,000 plus ka baga pasyente ang natagan og libreng check-up. Na-check up ka, pagkatapos tagaan ka resita. Resita via online. I-send sa mo ha. Muna resita, palitan do doktor. Nga ito pong panahon sa kasagsagan sa pandemya, ginadawat ba na sa parmasya. Ang kada baga online nga resita, gagikan sa online, i-print lang nimo. Ikaw mo dala dito, mauto yung paliton nga kinigkuan. Ginadawat na nila. Ngayon na anak kadako ang natabang sa katawhan sa North Cotabato ni Krista Pinyo. So, kung agutan na angay ba siyang ibalik? Angay, good, ibalik ka naman. Dunay dako nga nadubuhat. O siyempre, kung hatagan na ninyo naghigayunan din ha, nga kinig babalik sa pwesto, doon na panay mas daghang buhat. Doon na pa ang mas daghang buhaton, nga unsa, ikaayo nga tos katilingban, ilaban na sa kataw haga kabos. Abantero on the line! Abantero on the line! Nakita naman mo, kinsa ang ibutuhon nga board member, muna akong i-rekomenda. Kung maghisgot ng tag board member, wala lain pang angay ibutang sa nasampit ka pwesto, kundi si Doktora Krista Pinyo. Patay kong oras. Sa itong programa Abantero on the line. Oy, timpa. Kuha na siya. Alang sa kasayuran sa tanan. Game na siya, gitawag na siya og cowgirl. Ang cowgirl, bisa ka ng YRT ba?
kanang game sa tanan, usa ka bukid, o sakay og kabayo, mo sakay og kanang buadtos uma, musulod og balay nga bisan nga guskat-guskat, kanang buskat pa gusbat-gusbat, mura na ba? Kanang walay arte na siya nga kanang atong na sa atong nasaksiyan o sa atong nasinatian, walay arte nga pagka board member. So sa laktod close siya sa masa. Ay, labi na gimong kuan kaning karbitaw ga imong pasayawan. Ay sus. Oh, bisan pag subukan mo pagsayaw, kanang doktora sayaw mo sayaw. Kaya mo sayaw na ang opisyal kaya dapat game ka sa tanan. Pag medyo seryoso, serious pug ka. Pag medyo pagkatao, pag medyo lingaw-lingaw, game pug ka sa tanan. Parte ko kiya, game. O dabay nang utara niyo, ikaw sir, kabalo pug kong sayaw. Oy sus forbida, kumpiyansa mo sa kuha kabaloy. Ha? Kabalo kayo, pastilan. Pwede nga. Say dili, testingan ka. Sunday morning, up with the dark. I think I'll take a walk in the park. Hey, it's a beautiful day. I've got someone waiting for me. When I see her, I know that she'll say, hey, it's a beautiful day. Hot, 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 beautiful Sunday. This is Lamay kayo. Abandero on the line! Abandero on the line! Itaps, si Bagdo, di ka ba mo sayo si Dr. Cristina? Ay, apel mo ta. Tiro na bitaw. Tiro ko. Nanguta naman mo. Sabahan ni bataw eh. Nanguta naman mo, ako kinsa akong rekomenda mo na akong ma-rekomenda. Dili ta maulawan na nga naman. Kadi mo trabaho kung unsa ang trabaho. Game sa tanan. Mulingaw kung kalingawan, mukatawa kung dili pakatawa, seryoso kung dili sa trabaho. Seryoso og kanalabaw sa ran kanang ang nindot manggod sa opisyal nga kada bitaw dapat yung piliyon kanang mati na bangon o madangpan nimo panahon sa emerhensya. Nang kadangpan ba nimo panahon sa emerhensya? Ngayon pa din na, maingon sila, oy, dali rami doolon. Dali lagi doolon, pero lisod pangitaon. Wala, bisan pag, di na mo kinang bitaw, bisag online, okay. Diba, dok, pa-check up ko, check sa unsa man, unsa may nabati, kiniga, naramdaman nimo, unsa may nga. So, kana bitaw, usually nga, ginataguan mo, ginapagutana sa personal, bago mag-check up ka sa doktor, ginapagutana, yung naramang gyapon. No? So, importante, ang importante sa opisyal, doon na kay daghang natabangan, labi na ang pamilyang kabos, labi na ning panahon karon sa atong kiniga. Padayon pa, ang nasitian nato nga pandemya. Abandero on the line! Abandero on the line! Rem Agdum ang iyong Abandero